Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Encuentro di Amor. Mao man ay advokasya sa mga naghimo atong paraffol. Aray! O, Uy, Kinsa mi bato na ko? Ha? Kinsa mi bato na ko? Kinsa? Ha? Lo, ayaw mo taga pumasangil ha? oh, uy hala! Katong na kong langgam nagtagak sa bato, tay! Huwag yung kay mapasangin lang tao, tay, kay katong langgam ang nakasa ni mo! Di pareglahan man ka, lo. murag di pa man tudugay nga namalhin ta. Karon namalhin na sad ta. Pero dako-dako na ginig lugar. Di na maghuot ang atong mga butang. Time pa. Sila sa pikas ba? Di lagi kayo sila daghan og mga butang. Kargado sila mga malita. Maura gyud tingali ng ilang mga gamit. Mahimo sab gawa nila dadang uban lang mga gamit kay mamalit ra sila mga bag-o para din eh. Oo. Mo di tingali, Pops? Pues, mamalitag bag-ong mga gamit. Ay ngano man ay nga, mga maayo pa man ang atong mga gamit din eh. Pero mga daan na. Wa mo bagay ning baya. Ha? Ha? Anindot ra ini? Sus, maawaw man tong atong mga gamit ini. Ang importante nga may pa atong mga butang na eh. Mugasto gyud ta bisag wa kinahanglan na. Daay neto ka na sa dimong katihik jang. Oh, Ako'y mapalit. Akong kwarta mo gamiton. Ngiga na? Magpalupig tas tagapikas? Usabang orasa i-deliver ato mag-order nga mga bagong gamit. Ni ana to karong taod-taod, tay. Pa. Oh, daan na sila, oh. Okay. Dong! Dire, dong. Unahan lang ninyo pagkanaog ang mahigdaanan. Gusto na kong mahigda. Sakit akong likod, ay. Okay, sir. Dire, dong. Bro, dire lang iagi, bro. Dire lang. Wow! Mga bag-ugid ilang mga gamit. Tulo ka bagong bed, sala set og dining set, bagong TV set, gas range. Wow! Daghan di sila kwarta. Nga no, nagtuo kang cash na. Utang na, oy. Pustaan na pa. Lola, di pwede makautang ingon anak nga kadaghan oy nga one time lang. Ang sabot ni mong ipasabot. Kwartahan sila. Ha! Kinsay nasayot lo? Oy, kung kwartahan pa sila, nga nung dito man sila magpuyo sa una nga, sa lugar nga mga pobre. La, dito sa beta nagpuyo ha? Oh, kay mga yabag man mo. Maka-afford man nun ta mong mahalon nga lugar. kung maka-afford kami na eh, dito lang unta midaan. De, nata maglali sa na siyong. Basta kay wa ko makauyon nga nalupigan ta nila sa mga gamit. Kining ubang gamit nga daan na kayo, panghatag ni ninyo, mo palitag bago. Ay gano'ng makikонtes mo sa tanila na eh. Abi na kung buwat na hilabta na eh. Maugid lola. Di na lang ko ta masuya nila. Ikaw mong gisigig kasoya diha. Sirhin ang bintana, ayaw sigig tanaw nila. Kamingaw na. Dili pareha sa among gibiya ang lugar nga bisan ingon ini nga oras. Daghan paghihapong tao sa karsada. Nabag-uhan ko da. Ug nabag-uhan sad ko nga pag-uning among gipuy-an. Wa ko magdahom nga makabay da imig ingon ini kanindot. Ay, nakatug na sad sila si Lola Popsi. Gipang kapoy in town. Wato ka stress, no? Okay ra tingali. Nangatuog sa tingali usay o mga taga-pikas, uy.
natuog na ka siya. Magawas ko. Basin pag nagmata pa to siya. Di mo katawa ko ka-text niya kay block naman ko niya eh. Ay, mamasin lang ko. Timingan di ay. Muwado ko stress. Mulilis ako kay basin si nang kuring niya ako makita na patay ko. Oh, magtiniil lang ko aron way footsteps. Hindi lang dayon kumudirit sa gawas, uy. Mulili lang muna ko, bi. Akong siguruhan nga, way tao sa pikas. Ay, siguraduhon sa din ako, uy, nangatawag na gid si Lola o si Popsi. Grabe ka kusog sa hagok ni Lola. Abot man sa dini. Saan naman yung hagok ni Lola, uy? For sure, nihagok na sa ron si Popsi. Di lang kayo kusog parehas ni Lola. Uhinay na lang kong adto sa terrace. Di lang ko sa Teres eh. Mas maayo nga sa gawas yung ko. Ano pwede rin kumutanaw silang Teres. Ug, pwede si kumutanaw silang putahan. Mahintag gawas lang siya eh. Pero, mugawas una ko. Patay mali lang ko na. Pinatanaw-tanaw sa unahan ba? Naan naman gid ni Mining itabuha ba? Naagi ni pasabot nga nung gitugot ni Lord. Magkita gani mi ni Sandra karon nya magkawas ka siya. Bisan di mo kasulti. Ako na lang i-take na sign na kami yun ni Sandra ang ipaboran ni Lord. Oh, uy, anino? Si Sandra gina. Lord, si Sandra na, di ba? Magpakita ka ko niya. Magtunod ako sa Teresa ron. Nakilala mo siya agad. Magdali ko. Ikulpaan man ko. Aska kinikawas na ko sa Teres. Tuasad sa ilang Teres si Cookie. Ang makalikay ka ako. Oh, anong dili man kung mulikay gid ko. Pero, makahimo pa ako sa paglikay. Makahimo pa ko. Kusog kayo kang kuba. Lord, ayaw ng taon siya pala kaya ha. Tagay mi higayon nga magkasulti. Ay. Yan ako sa may Teres. Bugawas na ko. Magpakita na ko niya. Oh, Sandra? Okay? Oh, Pasabday ka matog? ikaw din na, sir. Abi na ko. Abi ni mog si Sandra? Tuog na siya. Ako naman ay nagtikaw-tikaw din eh. Oh my God. Si Popsi. Oh, si Cookie ang iyang kastorya. Ay nagpalabay lang ko sa oras. O sa gurong taon-taon. Ay, mubalik na lang ko sa kong kwarto, be. Tingaling makabantay pa si Popsi na ako. Imong mama, ganihar sa nato? Klaro kayo. Nga namasin si Popsi nga nagmatapas ni Talena. Okay, Lord. The message is clear. Para ni nila ni Popsi o Tita Lena ang mga panghitabo. Kasabot ko, Lord. Kasabot ko. sayop gid ko. Lord. Sakto, Sandra. Nga, this is all about Mama og Sergio. Nga, kami instrumento lang yun aron magkatagbo pagbalik ang ilang mga daan. Kung mao na, Lord, huwag tanga akong feelings para ni Sandra. Aron di sa kumakantos, Lord. Huwag tanga na lang ni. Maluwi ka, Lord, be. Huwag tanga na lang ni ka-feeling. Pero dili na ako mag-suffer sa hilom. Please. Maluwi ka na ako. Oh,
Nga ano ka ba din? Mura ka mag-ikog sa tike na puto. Saman, magawas ka. Unta, tay. O nga nag-unta man. Ang ako ba, og Kaya naguntag na kung may makita kang dili ingon ato. grabe sad nimo, tay. Uy, Mag-usa ka mas gawas. ako untang ipahilo na ang akong mga tanom. Sige, pahilo na lang. Bantayan ti ka. Na, samot nga dili mo gawas kung naa ka, tay. Peligro. Di lagi ko manguna. Unyag unhan ka. Mangambot lang ko. Ay, ingon ani na lang, tay. Bisan nun sa mahitabo, unhan man ta o dili, pinakalma lagid ang pag-istorya, tay, ha? Kanang, bisag nasuko na kag maayo, kalma lang gid gihapon ba? Nisura na eh. Ay, delikado manggod lagi, nga bawi ning baya kung mag-away atong mga pamilya, tay. Labi na gid kamong duha, mao nga pangita na lang og teknik, nga bisan og nasuko ka, kalma ra gihapon imong sinultihan. Oy, mura kog buringog, ana. Anong buringog man ay? Bitaw, Lola. Mas okay manggod na. At least, safe ka. Ay, lisura sad bitang kondisyon na, oy. Di gyud mahimong mag-away ang managsilingan. Posible bagod na. Posible. Do it, man. So, onsa man, Lola? Mo promise ka nga magpabilin nga cool bisan akas kalagot? Paningkamutan. Di na pwede ang paningkamutan, Ranay. Musaad ka, Lola? Musaad na lang. Tabangan na ka na ako, biharo madali na. Ayaw na lang, tay. Ako ra ini. Palitan raw niya nina akong patunganan ang mga kaang. Kamao mo kumubuhat og patunganan sa mga kaang, Len. Wa kay nadunggan halin. O, tay. Uuwa ko'y nadunggan, tay. Mayong buntag, Noy Landing. Lina. No trespassing. Tay, ang atong sabot, ha? Pasensya na sa kong pagduol. Gusto lang ta kumutabang. Di may gusto o gubot ha. Mao nga palihog lang. Noy, Hindi ka gyud kasabot. Klaro man tingali nga dili may gustong makigsulti nimo. Lina. Basi ganahan kag kumo nining sayos ka muntagon. Tay, Hayag ka bala ka rin ha. Kalmar sa likong kumo. Pinaslo mo man yung paingon siyang dagway. manood na lang tas bahay, tay. Gikulbaan ko inida. Nga nun murag may gamay laging kagahob din. Ay, nigawas ang babaeng tampalas. Salamat, si Repenteng Upaw. Ikaw, murag chocolate nga nalanay. In short, chokolanay. Ikaw, murag siupaw. Siupaw nga bahaw. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!